So, sir, no? Sir, maagad, sir. Maayong udto. So, sir, unsa may nahimong preparation sa kapulisan sa Lagindingan na para sa gipahigayon karong Semana Santa, no? Mayong hapon sa tanang tigpaminaw sa Miso Radio. Ang mga preparasyon sa atong Puerpos Kapulisan sa Lagindingan, naglambigit kani sa police visibility sa naglain nga places of convergence. Sama niini karon diri nga lugar sa mga beaches at terminal sa merkado. So gini particular ni nahimutang ning Immaculate Conception Shrine is lagi ni sir. Sir nga barangay din. Barangay Sambulawan. Sambulaw. So gayon na mo kano sa mo nagsugod diri og bantay sir. Gahapon pa sayo sa buntag. So matag usually ang shifting ninyo pila ka personnel ang naka-assign diri ra. Ay, If it's allowed lang yun nga i-divulge ang ihap. gahapon more than 2 gahapon. Dahil kaganihan buntag more than 2. Karon since nagrubing pud ang uban. So maong duha ra mi karon nabilin diri kay nagrubing pud ayon ang uban. So far sir, kumusta man ang hisugutan ng seguridad diri sa Immaculate Conception? So far diri walay problema, walay kapulian. So, kasagaran ba sa mga nagaanhi diri sir, taga diri lang sa palibot or sa namatikdan ninyo na apoy mga ubang area diri Sa akong matikdan gikan sa nagkalain-lain nga mga Ay, lugar. naali ako nila. Ay ipilang gikan sa Bukidnon, Cagayan de Oro. Uban nga gikan sa uban nga mga kalungsuran sa Misamis Oriental sama sa Matikaw, Naawan. Hindi kay Libertad. Turo na Lagi. magud siya no. Yes. So, sir, no? So far sa inyong pagbantay ni sir, kumusta man po ang ihap sa mga katawhang ni Anhigyod sa shrine? Daghan man abot pa kaglibot ah. Maglisod ko estimate pero kini ato makita karon sa atong palibot. Mamaor gyapon kini kadaghan ganiha sa buntag nanguli na. Pero sumala sa tubag sa atong ipangutana nga caretaker dinhi, mas mudaghan ang tao dinhi pag hapon na. Hapon. Okay, hapon. Okay. So, hangtod gano sa pud mo taman dani sir, i-deploy. Hangtod pa og mga adlaw. Okay. Okay. So far sir kanang so ba kaning usay per paning ba ning mga tao diri gaanhi? Kasakyanan gyud halos sa ano? Oo, tungod kay tuyuonon siya. Mga kasagaran sa gani diri sa sakyanan. At least motorcycle. Lagi no. Okay. Wala po may ka-encounter nga mga problema sa usahay. Problema sa So far wala. Adun na ba sa may mga gibang bawal sir labi na sa mga mobisita dan like bawal dalon? Siyempre sa normal na to nga pag-secure sa area, siyempre bawal ang magdala o mga hait na mga gamit sama sa knife. Pwede pa Much overnight. more kung armas. Yeah. Pwede ba diri ang overnight sa? Diri. Oh, pwede. So nana pwede ka overnight diri sa ako ni aging adlaw. Naay grupo kaganina nga atong hinabi. Overnight sila gabi. So as long as kanang so far dali kay medyo peaceful man diri nga area. Peaceful. Walay kabalagan gyud sa seguridad. Lagi. And then so sir no labi na kay wala pa man pod gyud nagsalo pa nga adlaw kay sumaras mingon nung gadagsaon ni siya basta hapon. So basin aduna pag kay gustong mensahe sir no sa mga mupadulong pa lang dani sir. Sa atong mga kaigsunan nga nagplano nga moani diri sa Immaculate Shrine, ato lang siguraduhon nga magkadala ta og mga gamit sama sa payong tungod kay or aron atong maproteksyonan atong kagalingon sa sobrang nga kainit. Dahil magdala sab ta og tubig para atay magamit ni time nga uhawon ta dinhi tungod kay init ang area.